Sa wakas, makakaon na gayod og baboy o lechon baboy o gubang putahe sa baboy ang mga taga Jose Abad Santos sa Rabo Occidental. Kinihuman, giwagtang na ang pork ban sa mong lugar. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gipakanaog ni Jose Abad Santos Mayor Jason John Joyce ang Executive Order No. 20-022 nga nagwagtang sa pork ban sa Jas ug sa pagtugod sa movement of hogs and pork products sa maong munisipalidad. Kahinumduman nga napakanaog ang pork ban bunga sa positibong kaso sa African Swine Fever o ASF. Ngayon naman pong June ay nagkaroon po tayo ng second set of ASF incidents sa South Jose Abad Santos o malapit sa Glan. Nagkaroon na naman po tayo ng culling at pinatay naman po ang mga baboy sa mga apektadong mga barangay. Sa mga nakaraang linggo, mga miaging semana, wala na yung mga reported cases sa ASF. Sigon sa Department of Agriculture 11 nga base sa ASF zoning plan nga nagkadaghan na ang mga napailawom sa pink o buffer zone. Busa gitugutan na ang movement sa pork products sa maong area. So once nga green zone ka, meaning to say free ka from ASF, no reported outbreak, and kung naa ka sa yellow zone mo itong surveillance, pag naa ka sa pink zone mo itong buffer zone. So there is sa Davao City, actually ang area lang nasa red zone yan ay ASF is area sa may Kalinan and parts sa Marilog. But other parts ng mga area nasa buffer zone ta. Gilauman nga hingpit na nga mahanaw ang kaso sa ASF. Ang mga naapektuhan nga nagbuhi og baboy gipanghatagan na og ayuda. Samtang ang mga wala pa makadawat, gilaraw nga marilisan sunod simana. Hopefully by next week matag na ang kwarta na nasa region. So after magod maliquidate sa mong dispersing officer ang yung na-withdraw nga kwarta, which mga millions mangyud na siya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.